Maayong gabi ka na itong tanan. At yung ang tanan alang sa pagbuyo, alang karon sa ato ang katapusang mga pag-ampo ngadto sa tumigsuon nga si Tatay Marcelino Galay. Mao ni ang last vigil o last service nga atong pagabuhaton kaniya diin sa nay ania pa sa iyang panimalay at ang kanyang kalawasan. Ako among ihangyo nga unta makigtulong mo namo alang sa paghatag og mga pag-ampo, mga pag-awat ngadto sa atong nagsuon nga si Tatay Marcelino alang sa mga ato ang mga panghinaot nga siya makabaton sa kinabuhi katapos ang after death. So, kining atong unang serbisyo nga atong pagasugdan, pinagi sini sa ato ang unang awit nga atong ihalad ngadto sa atong Ginoo o ngadto sa atong igsuon nga si Tatay Marcelino. Ato kining pagasugdan.
Humayang samahan sa anak sa Balahang Espiritu Santo. Si Yesu Cristo ang atong pagkabanal. Si Yesu Cristo ang atong pagkabanal. Si Yesu Cristo ang atong pagkabanal. Hanggang sa'y katapusan. Murang lahat. Ang mga namatay na sukat ka na namatay niya sa Ginoo. O nakain ng Espiritu. Cristo, kita menurut saya kau sa mga
pagbalikan ni San Cristo. Gatong dakong Diyos ang manluluwas. Kay kinimog sa Diyos alang sa kaluwasan. Sakap sa kansagan buto. Kay siyang kayo. Apat kinisulat ang kamo nga nagpaloob. Nga si Jesu Cristo mawag Cristo. O anak sa Diyos kung sa pagluong kabaton kamo sa ginabuhi. Sa ginabuhi. Sa umihan. Sa daing malay kalwasan. Ikan ng isang kinsan. Kay walay lain na nalaglalong sa langit nga nagatan. Sa liwanag sa mga tao. Ngayon, Panginoon kami. Kay bisan minsan nagatawa. Sana nang sa Diyos maluwas siya. Kaya Diyos ako sa tanan. Hanggang sa tanan nagatawa niya. Tulog ako ni Kristo. O maluwas niya. Patalinghugi kami. O Diyos na aming mananagaw. Kaya nga nagsatawo ni Angin. Sa pagpangitaw luwas niya itong nangawalan. Ay walang Diyos na maanin. Sayang anak sa kalibutan. Aron sa pagkukum sa kalibutan. Kung meron ang kalibutan maluwas tungod kaniya. Si Jesu Cristo niyan sila may kinabuhi. Huwag makabaton sila nga nasa diyang kadaganan. Kalihog na sa Diyos ang kalibutan. Sa pagkanyagatan niyang anak na bugto. Oron ang kalang ng mundo niya. Di mo alam kung di may kinabuhi na walay katapusan. Ako mao ang pagkabanawag ang kinabuhi. Ang mundo kanakon siya mamatay mabuhi pa siya. Huwag na ng kabuhi yung mundo na nato. Dili na gayon mamatay. Kaingon nga naman nagabanaw sa mga minatay. O nagahatag kanila sa kinabuhi. Diyos ang nahangin. Ang anak naghahatag sa kinabuhi siya sa mga ngayon niya. Dili kami buot mga igsoon. Nga dili ginibaluan may tungod kanila ng hikatulog na. Para kanilang mga subok. Ingon sa uban na walay maglaon. Kahit kung may tuo kita na si Jesu Cristo, namatay o nabanhaw. Iyon man sa pamamatang
Isa si Moises nagpakita nini sa sampiling. Ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, ang Diyos ni Jacob. Usas niya din Diyos sa mga minatay. Kundi sa mga buhay kaya tanan ng buhay tungkol kaniya. Pataling huli kami. O Ginoong Diyos na labing damhanan, Ang tanan nga gihatag ka nako. Sa akong amahan mo duol ka nako. Ugang mo duol ka nako. Dili ko gayon isa likway. ay nagakugikan sa langit. Dili sa kaugalingon kong kabubuton, kundi sa kabubuton sa nagsubukan na ako. O makiniyang kabubuton sa nagsubukan na ako. Nasa tanan niya itong yung gihatag ka na walay mana. Kundi pagapanahon ko sila sa katapusan na adlaw. O gihatag ka na walay mana. Kundi makabatong sila sa kinabuhi ng walay katapusan. Kay gigugma sa Diyos ang kalibutan. Sapagkat ginagyakan niya ang anak na bugtong. Aron ang tanan ng to kaniya dilimana. Kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Kay ang Diyos walang magpaani. Sa iyang anak sa kalibutan. Aron sa paghukom sa kalibutan. Kundi ni aron ang kalibutan maluwas pinagi kaniya. Ayaw ka mo kahibulong ini. Kaya ang taknang ingabot na. Ang mga minatay nga nasa lugnanan. Makadumog sa iyang tingog. O managpanggulan. Ang nagabuhat sa maayo. Nagto sa pagkabanaw sa kinabuhi. O mga nagabuhat sa dautan. Nagto sa pagkabanaw sa ukol. Dawat ang iyang kanan. Diyos sa imong halaran at man sa imong trono, O Diyos na puni. Sa mga kalibutan na mayaw ka sa kalikasan, ay ikaw ang Diyos sa magpagkapangyarihan. May isang inyong kasing-kasing. Tumog ka mo sa Diyos, tumusap ka mo ka nako. Sa walay sa kamamahan, patuloy ka kay mapulayan. Kung wala pang tang, ako'y
kaninyo o kapit. Buhay ako parusan, panagon ko ako, uban ngayon ka na ako. Aron ko nasa ko ato mo, o kamo mangibalong, asa ako mo ato. Oy balay ang dalan, ako lang ang dalan, o kamatulan ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan, kundi pinaagi ka nako. Kung adunay gusto, pinagi ka na ako. Siya maruas musunod urag magulang, o makataplag siya sa mga masipsip. Sa kaulayan na dayon, sa inarian, sa atong Ginoong Hesus. Apan nagay mo ng uban, gayon sa pagkabanaw ang mga minatay. O langit mong gibugas, inihatagan sa kinabuhi, gaston mo ang matay. O kanang imong ipugas, dili ang lawas, maoy mo gulang. Kundi ang lakas ng Espiritu sa adlaw sa pagkamanan. Og sa tagsa-tag sa kabining ang og sa tagsa kabining Oh, yeah, kagalingon ingon man ang pagkabanaw sa mga minatay. Di pugas sa pagkabalunuton, ibanaw sa pagkadili madunuton. Ilaga sa kahuyang ibanaw sa gabon, iwaga sa kinalihan, mo'y lawas na Espiritu Ginagawa ng iyang kalang, Diyos ang nawalaran at pagsa imong trono, O Diyos na buhi. ang among Panginoon pataling mo Alang sa napahulayan sa iyan
mo imong gingharian. Matuman mong kabubuton din ni siyuta ngayon sa langit. At agi kami karong naglawas kalang sa matagadlaw. O pasilo mo kami sa mga salasa mo kami nakapasayo sa nakasalakan namo. O dili mo ipagdagon sa mga panulay. Inunawawasan mo kami sa kadautan. Ang ikariyan, ang nagmalimayan, sa pagkulihan ng tanan. Adlaw sa
Ipagkalinghugan ko ikaw, o sa adlaw, sa sama sa mga tao nga ikaw sa uno apan mga kinabuhi uyon sa Espiritu. Si Kristo paghahayagan mo. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kayo. Ang takna moabot ug mingabot na. Nga ang mga minatay managpatalihog sa tingog sa anak sa Dios o ang mga patalihog mga buhay. Ang nagpatalihog sa akong pulong ito kaniya nga nagsugo kanako may kinabuhi nga walay katapusan. O dili paghukman sa silot kung dili niagi na sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan nga ang tasatagsa nga makita sa anak ug ito kaniya may kinabuhi nga walay katapusan. O pagabanhawon ko siya sa katapusan nga adlaw. Kaingon nga ang amahan nagabanaw sa mga minatay o magahatag kanila sa kinabuhi sa mga nalimutan niya. Kaya ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa kung dili itugyan sa anak ang tigo kapaghukom. Amen. Ama ka namo na ako sa langit, pagabalaan na namo ang mong ngalan, mabot ka namo ni mong gingharian. Matuman ang mong kabubuton ini sa iyo ta maingon sa langit. Hatagi kami karong adlawas kalano namo sa matag-ad na. O pasayloon mo kami sa among mga sala, sama sa nagpasaylo kami sa nagpakasala kanamo. O dili mo kami pagtugyan sa dautan nino na lasun mo kami sa kadautan. Kay imo ang gingharian gahong kang mayas na katuigan tanan. Ginoo, ayaw siya itugyan sa kalaglagan. Inunuan wasun mo siya sa kagamutan. Paulay sa kolina, Nganto sa kinabuhi kaya. paulay sa dayos sa Himaya, Nganto sa gingharian sa Ginoo.
sa imong dakong tuyo o tinguha, nga ang katawhan mahimong linuwas ug mahatagan mo sa kinabuhi nga walay katapusan. Aron sila magpuyog kanimo sa gingharian sa himaya, nga mga buutan mong mga anak ug manununod sa imong langit ng panulundod. Among gipangamuyok kanimo nga imong dawaton ug dadlon Ginoo. Uban kanimo ang kalag ni Marcelino Galay Senior, nga karon among gitugyan og gisalig kanimo, aron nga bisan asa ikaw atuwa usab siya. Sumala sa imong balaang pulong nga nagaingon, ang makanbuot kung atadto siya nga gitugyan mo kanako, mahiuban kanako kung asa ako, o siya makita sa akong himaya nga imong gihatag kanako. Kay ikaw nahigugma kanako sa wala pa matukod ang kalibutan. Kini among lauman nga imong buhaton sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Si Jesus ang atong naala, siya ang nagdalampana, siya ang kamatuonan, arulong sa aman. Kristo ang labing damana sa kanang nakatawan. Pasunda siya amahan sa imong gingharian. Itungyan ko na kanimo ang lawas ug ang dalag niya. Pasayloa siya Ginoo sa salang nabuhat niya. Kristo ang labing damana sa kanang mga katawan. Pasunda siya amahan sa imong gingharian. Imo na siya Ginoo, kanimo siya nagtuo sa balaan nga pulong mo. Doon sa inang siya. Kristo ang labing damana sa tanang mga katawan. Pasunda siya amahan sa imong gingharian. Ina siya Ginoo, o lipaya na siya, o kasisihan Ginoo sa balang ng tuon. Kristo ang labing damana sa kanang mga katawan. Pasunda siya amahan
sa langit, pagabalaanon ng imong ngalan, umabot kanimo ang imong gingharian. Matuman ang imong kabubuton din sa yuta maingon sa langit. Hatagi kami karong adlaw sa namo sa matag adlaw. O pasayloon mo kami sa among mga sala. Sama sa kakasaylo sa kasala kanamo, o dili mo kami pagdadon sa mga panulay. Inuwaluwason mo kami sa kalautan. Ino ayaw siya tulian sa kalaglagan. Mahulay sa kalinaw. Mahulay sa layo sa libayan. Ino daw ang iyang talan. Ang Diyos magubantan mo. Mag-ampok kita. Diyos sa mga Diyos, kinabuhi sa mga kinabuhi. Tungod sa iyong dili mabalhin nga kabubuton sa pagluwas sa mga katawan. Ikaw nga walay kamatayong nagpatilaw sa kamatayon. Ang wagtangon mo o may gahom sa kamatayon nga mao ang yawa. Di pa kamaluoy namo kanimo o espiritu nga nagahatag sa kinabuhi nga imong tabangan o pasayloon. Ang kalag sa imong katawhan nga anaa sa halaran, labi na kalag sa imong binuhat nga si Marcelino Galay Senior, sibo sa imong gingon, amhan pasayloa siya kay wala siya mahibalo sa iyang gibuhat. Gisalig namo siya Ginoo sa ngalan ni Jesucristo. Sa kamatayon mo, padayon sa panahon, dito sa gingharian ni Kristo. Kayang kalimutan na atong ipuyan, itagana, hindi sa kalayo. Dito sa gingharian, malipayo. Luha sa mga mata, pahiran niya. Tubig ka, uwisa, pinabulig iyanda, alang sa iyang mga piling. Ang kahingamukan, pag-iiwatangan sa panangutan ning kalibutanan. Ang pag-anggosogan, mga kasakitan, sa Diyos iya ikikabalusan. Dito sa gingharian, malitayo. Luha sa mga mata, pahiran niya. Tubig ka, buwisa, pinabulig iyanda, alang sa iyang mga piniling. Amoy ka ngayon, tugyan sa
sa kinabuhian na anak sa iya mga pinili. Pili kami, mga igsoon ko, nga dili ninyo hinihimaluan. Ang mahilo mo kahit nung naikatulog na ano na yakong magkamanhan. Dito sa gingharian, malipayo. Luha sa mga mata, paliran niya. Tubig ko kahoy sa kinabuhian na alang sa iyang mga piling. Hinuyaw siya tugyan sa kalaglagan. Ahulay sa kaginan. Ahulay sa layon sa himayan. Hinutaw at ang kalan. Ang Diyos magubatan mo. Mag-ampo kita. Ulabing makagahon nga Diyos. Tungod sa inyong tuyo o labing binayhon nga ang katawan maluwas mo gikan sa kamatayon. Ikaw nga walay kamatayon nagpalangsong sa krus. Aron pinaagi sa mga kasakitan ug maluyamot nga dugo, mahugasan ug mahinuan ang tanang mga butang gikan sa silot sa pagtuyo. Ipangalipo namo kanimo o Dios nga magbubuhat sa tanang mga butang nga imong pasayloon ug luwason ang kalag sa imong katawhan nga anapas halaran. Labi na ang kalag sa imong magtotoo nga si Marcelino Galay Senior Sibo Sinungingon, ang anak sa tao ni Anis ang pangita sa pagluwas sa mga nangawala. Kanimo among gisali ang kalag iyong Jesucristo. Hinuyaw siya tugyan sa kalaglagan. Pahulay sa kaginan. Natapos na mga buhat mo,
kinabuhi. May nagtusong mapahinabot sa tanang kaisdanan. Ahulay ka na sa ngayon dito sa hinarian sa himaya. May katapusan uban sa binutan. Padayon ka na sa limong panaw uban sa binutan. O sa iyang manunundan ngadto sa himaya. Ahulay ka na sa dayon dito sa hinarian sa himaya. Huwag katapusan uban sa binutan. Ang Diyos sa mga Diyos, Hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo, ang atong amahan nga walay katapusan, magapanalangin kanatong tanan, o ang atong mga panghinaot ngadto sa pangigsuon nga si Tatay Marcelino Galay Sr. diin hinaot nato nga unta ang atong mga pag-ampo dunggon kini ug andaman ug luna ang atong igsuon dito sa gingharian pinagi sa atong pag-ampo ngadto sa atong mahan nga mao si Ginoong Jesucristo. Himaya sa mahan sa anak sa balaang Espiritu Santo. Amen.